Mas nagkakusog pa ang Bagyong Guring samtang nagpabilin kining anaa sa sulod sa Philippine Area of Responsibility. Giisa na ang signal number 1 sa Batanes, eastern portion sa Babuyan Islands, eastern portion sa mainland Cagayan ug sa eastern portion sa Isabela. Gipaabot nga masinati ang kusog nga hangin uban ang uwan sa mosunod nga mga oras. Sa latest bulletin sa Pag-asa, katapusang nabantayan ang sentro sa Tropical Storm Guring mga 270 kilometers east Calayan, Cagayan. Dala ni ini ang hangin nga may gikusgon nga 85 kilometers per hour ug pag-unos nga moabot sa 105 kilometers per hour. Hinay ang pag-irog ni ini paingon sa south-southwest. Ubos pa usab gihapon ang kahigayunan ni ini nga maglandfall ug ipaabot nga ang looping track nga nagpasabot nga nagtuyok ang pag-irog ni ini. Gikan sa south, posibleng mausab ang lihok ni ini paingon sa amihanan sa mosunod nga mga adlaw. Gawas sa trough o extension sa bagyo, naglihok usab ang hanging habagat nga padayong gipakusog sa Bagyong Guring. Ug subay sa data sa Metro Weather, posibleng uwanod ang pipila ka mga bahin sa Sugbo, Eastern Samar, Leyte ug Bohol. Uwanon usab ang nahabiling bahin sa nasud, lakip na ang Luzon ug Mindanao.